Good morning sa inyong tanan. Good morning tungod kay buntag sayo na siya nga nimatan ako. Gikan ko ana diha sa ikatulo nga andana. Ug pagkahuman nagkagudayon ko og lubi tungod kay para maghanda mi sa among pamahaw. Ug dihang dapita ako anang gihinluan ang bangko kay para amo ang lingkuran. 3 years na siyang bangkoa. Ug diha ako apudayon na siya gipanghinluan ang kilid-kilid para nga mahinlo ug walay mga bitin nga moduol kanamo. Nindot kayo ang kinabuhi sa bukid tungod kay bugnaw kaayo ang klima. Ug mao na ni ang resulta sa ako ang area nga akong gihinluan. Ug mao na po ni siya ang among pamahaw nga among gihanda. Perti namong daghana diri kami akong mga anak, ako ang mga igsuon sa akong mama ug akong mga bayaw. Mao ni akong kinamagulangan nga igsuon ug mo na siya ang nag-guide sa amoa para hagbasan ang area para nga iniglakaw namo hastag yung linduta. Ug mo ni nga lugar ang ginatawag nga Imamaling. Mao ni siya ang lugar nga magpags-pags tungod sa katugnaw. Lahi gining naata sa ginatawag og kalikasan kay daghan kay kag makita nga mga nindot nga mga talan-awon, mga bunga sa klase-klase nga mga tanom nga dili nimo makita sa syudad. Ug kung dili ka nature lover, dili gyud ka maka-appreciate sa sama niini. Nagsige ra miglakaw diha tungod kay naa mi adtuon nga lugar nga nasakop lang diri sa among area nga ginatawag nila source or water source. Mao na among gipangita. Di ba makita nimo ang karindot dagko pa kayong mga kahoy ang naa sa amo ang area ug daghan pug kaayong mga tanom, mga bulak nga manindot kaayo sama niini. Mao ni siya ang ako ang igsuon nga mura og si Moises pero bayi lang kay nagsigig dalag sungkod. Kanang sungkura mao na ang depensa sa lisod kayo nga mga dalan nga amo ang giagyan, mga bakilid kaayo sa nga tanan. Mao na ang area nga makaingon ka nga surrender na siguro ko dili na ko mobalik tungod kay kung dili ka manggunit didto jud ka puniton sa ilalom. Nakahuna-huna nami nga ubalik na lang tungod sa kalayo na namong naabtan pero wa mi naglahom, naabot gyud namo ang among gusto nga maabot ang water source ug ako ang gitilawan kung unsa jud kanindot o kalami sa tubig. Perti gyud ay bugnawa tungod sa kaprisko ug amo ning giabrihan ang ilalom ug unsay ang iyahang gilawmon lalom day siya pero gamay lang ang tubig tungod sa kailaw mo nini. So mao to muuli nami pero na ako'y naagian ingandag buritik. Muna siya ang buritik kanang ginahaling sa mga karaang tawo ug naapod ko'y nakuha nga saging sa unggoy, mga bulak sa para sa among pagpauli among madala. Na ako'y mga nakita ang mga uhong nga sa lasang rapod nimo makita puti man siya color, lahi man siya sa ubang uhong. Pero ako na pong gitistingan ang buritik nga gisugba sa kalayo, legit gid ay siya. Ug mao na ang akong igsuon nga nagprepare sa amo ang paniudto nga ginataang laing. Lami kayo ang iyahang timplada. Mao na pod siya si Sir Bong Hermes.